Balitaryo. balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaa dapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Vivo. Mayong hapon sa Zamboanga del Norte, mayong hapon Dapitan, mayong hapon Dipolog. Sa makausapaan niya usab kining inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado mo uban kaninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapon na aron atong ihatod nganha kaninyo ang balitaryo, mga balita ug komentaryo sa mga nanagunang panghitabo dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, sa Dakbayan sa Dapitan, sa Dakbayan sa Dipolog ug atong papakigambit sa atong mga opinyon sa mga nanagunang isyu kabahin na sa atong dapit. Daghan tag hilisgutanan ron doon ay report gikan sa lungsod sa Pulangco na atay mga balita gikan sa City Information Division pinagi ni Mitzi Adriatico Dulawan. Dayon nato sang hisgutan ang sa gihapon way paglubad nga stable o pagka-stable sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. Pero sa dili pa kana ato sang paminaon kini mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services moserbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede sila makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian og bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store na mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adtuan lang og pagkikitai sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan ana mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub anagin mahimutang sa Magsakanidan sa Barangay Miputat sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinubrang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili bakha kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood, sugubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga higalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutan sa second floor sa MGM Square, Dol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, sugubat pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takta sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takta sa kagabihon. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita. Adto lang ang Saras Motorcycle Parts and Accessories. Gawas nga pulido garantisado maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on-call ug standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Saras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og ginumala ni Saraoy. Gidugo ka na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Malvar Street ug Martinez Street doon sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo, ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang takta sa buntag hangtod na sa tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila og galingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana og reservasyon, punta ka sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tubag niya na pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal, katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson, mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong pabo, buluto sa sila paklay, dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery, adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, mula-mula, Bicol Express, pansit ug minudo. Nasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit kanton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tagiya na sila si Edmond Aguilar Lumacton ug Rhea Lopez
Roques Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 o 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag hangtod na sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kring-kring lechon and eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakailamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Naasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang gidakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong gihulat apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang taknas sa hapon hangtod na sa alas 10 ang taknas kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan, sa Dipolog. Pwede sila makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawang na dagat, nindot og pang Facebook and view. DJ Laila Beats na ang tubag niya na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan, sa Dapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets, duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may gihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan, sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan, sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Kini sa Dakbayan, sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Ito ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasag sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagtatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant ana mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan, sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balitaryo. Balita, komentaryo. Balik ta, maayong hapon sa makausap pa sa tanang mga naglantaw sa Facebook o sa mga naminaw sa 99.3 Radyo Bibo. Kini ang inyong ubos nga alagad sa makausap pa, Raymond Acopiado Mingon. Maayong hapon sa Zamboanga del Norte. Ang balitaryo hatod usab kaninyo sa maayong kabubuton ni Mayor Rosalina Nini Halusos, ang mayor sa Dakbayan, sa Dapitan, City Administrator Wilbert Magallanes, Dapitan City Tourism Officer Apple Maria Gulong, Dapitan City Councilor Gabriel Cad, Dapitan City Councilor Hope Harapan, Zamboanga del Norte 2nd District Board Member Attorney Julius Napigkit, si Pulangco Mayor Ivan Hope Olbis o Pulangco Vice Mayor Alfredo Baitit. O karon na niya ang atong mga balita nga hinimo ni Mitzi Adriatico Dulawan sa City Information Division sa Dakbayan, sa Dapitan. Gipasabot karon sa City Social Welfare and Development Office ilawom sa kagamhanang lokal sa Dakbayan, sa Dapitan nga dili tanan nga pamilya o residente sa Dapitan ang makadawat sa Social Amelioration Fund kon SAF. Mao kini ang gipasabot ni Modista Malayaw, CSWD, nga sanglit anaa lamang sa 18 milyones ka pamilya ang makadawat taliwala sa 24.6 milyones sa kinatibuk ang ginaghanon sa pamilya sa tibok nasod. Kansang ang Dakbayan, sa Dapitan na sakop sa Region 9 nga doon na lamay minimum wage nga mukabat sa 316 ka pesos ang adlaw. Kini nagpasabot lamang nga dili tanang pamilya ang mamahimong benepisyaryo sa maong hinabang ilawom sa mong programa nga makadawat sulod sa duha ka bulan sa Abril ug Mayo ning tuig 2020 o 2020. Nagkadayon pa si Malayaw
nga ang makadawat lamang sa nga pamilya mao kadto mga miyembro sa kabus ug informal sector nga walay abot o kita panahon sa enhanced community quarantine. Din adunay usa ka miyembro sa matag pamilya nga PWD, senior citizens, buntis o nagpasuso, solo parent o OFW nga stranded sa nasud gumikan sa COVID-19, indigenous people, apektado nga trabahante sa no work no pay, mga katabang sa panimalay, occasional workers o mga trabahante, mga kuhaon lamang serbisyo o ang sweldo nag-agad lamang kung matapos na ang iyang trabaho, mga trabahante sa delicacy production o food processing, kansang sweldo nagdepende lamang sa iyang maproseso, mga driver sa pedicab, tricycle, jeep, taxi nga gipanagiyahan sa mga laing tao o kita sa driver nga nagdepende lamang sa mga pasahero, tag-iya o sari-sari store, tag-iya o tighuga sa plato sa karinderya, mga nanag-iya o ukay-ukayan, mamaligya ay sa prutas o gutanon, mamaligya ay sa dalan o street vendors, mag-uuma o mananagat. Dili usab mamahimong makadawat sa Social Amelioration Fund kung subsidy sa gobyerno mao katong mga regular nga empleyado sa nasyonal o lokal nga mga kagamahanan, mga magtutudlo, mga regular nga empleyado sa korte, mga kawani sa buhatan nga nagdawat og minimum wage nga 365 pesos kada adlaw, mga pinili nga opisyales sa lungsod, syudad, probinsya, mga kongresista, mga miyembro sa 4Ps, aduna sila subsidy nga automatikong musulod silang tagsa-tagsa ka mga cash cards o ATM. Dili sila kinahanglan nga mopirma sa porma, mga miyembro sa kapulisan o kasundaluhan. Asoy pa ni CSWD o Malayaw nga adunay mga porma nga ipanghatod sa mga Pinoyanan sa mga posibleng benepisyaryo, dili mamahimong ipakopya pag-usap, sanglit adunay barcode ang matag porma. Matud pa ang mga kapitan sa matag barangay muila sa mga benepisyaryo pag-usubayon usab kini sa mga personahe sa DSWD ug tanang mga lista nga ipasa sa Central Office sa Kauluhan, kansang lista sa mga nakadawat ang i-endorso usab gikan sa nasyonal nga buhatan pabalik sa lokal ay pamatunol ang maong mga hinabang. Gipunting usab ang maong programa nga kinahanglang walay pagpihig sa mga hatagan kung nasulod sa mga target nga benepisyaryo ug labaw nga dili gamiton sa bulok sa pamulitika. Diin na magatubag og kaso sa DILG ang masakpan nga nakalapas samtang ang mga makalusot o makadawat nga bisan dili ang ayan mudawat ang dili paghahatagan sa ikaduhang hugna o hayan blacklist na kini. Subay nini, nagpahigay ng orientation ang mga personahe sa CSWDO sa 50 ka mga kabarangayan aron na mapasabot ngadto sa mga katawhan kalambigit na sa Social Amelioration Fund. Kinasingkasing karon nga naghangyo ang sangguniang pangunsod ngadto sa mga nanag-iya o mga establishmento nga parentahan nga dili lang usa magpabayad sa ilang binuan nga singilan. Kini mo'y unod sa resolusyon numero 2020-067 nga giumol sa sangguniang panglungsod isip paglantaw sa kahimtang sa mga tenants ug saop kinsa nagrenta sa pwesto o lugar nga sa mga balay patigayon o business commercial establishments din gumikan sa nasinating hulga sa COVID-19 mao nga daghanan ang maapektuhan sa ilang pagpaninda. Sanglit ilaom karon sa community quarantine ang tibuok dakbayan sa Dapitan tungod sa usa ka giluwatang kamanduan sa orden ehekutibo ni Mayor Rosalina Nene Halusos. Diin daghanan ang mga operasyon nga nagkadaiyang patigayon o temporaryong suspendido o sarado alang sa publiko. Gumikan kini nga ang ikaiyunan usab sa kinatibuk ang miyembro sa konseho sa syudad pinagi sa pag-umol sa nasangpit nga resolusyon diin giaprobahan usab kaniadtong Abril 2 ni Mayor Halusos. Nagpahimangno karon ang kapulisan sa dakbayan sa Dapitan ubos sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Ariston Limos sa tanang mga driver og single nga motorsiklong mga gamit og helmet sa panahon nga mobiyahe. Matod pa ilang gipahugtan ang implementasyon sa pagsuol og helmet sa panahon nga mobiyahe sanglit anaa man kini sa orden ehekutibo ni Mayor Rosalina Halusos. Ingon man nahipatik usab kini sa gipanday nga ordinansa sa trapiko sa dakbayan.
Tinguha nini mao ang paghatag og proteksyon sa mga motorista ingon man pagsubay sa lagda sa trapiko nga kinahanglang sundon. Gilauman sa kapulisan nga mutuman ang mga katawhang motorista sa mga balaod sa trapiko nga gipatuman sanglit walay pagpili ang implementasyon nini. Mao kadto ang mga balita nga gitagik ni Mitzi Adratico Dulawan sa City Information Division. Sa laing bahin, si Polanco Mayor Boyet Olbes ang nangapod-apod og relief goods didto sa lungsod sa Polanco. Sa kinatibuk ang detalye aniya si Ryan Uy. Ka mga relief goods ang ipangapod-apod ni Mayor Ivanov Boytulbis ngadto na sa magkatawhang Polangkonon sa Barangay Dibinta Perla, Macleodis ug highway portion sa Barangay San Pedro kaghapong adlaw. Diin ang pang-apod-apod nagasugod pa kaniadtong nakalabay Sabado, Abril 11, 2020. O kahibaluan mokabat sa 17 ka banyerang isda ang ipanghatag sa mga kadalanan sa Barangay Ginlis, Lingasad, Magangon, San Miguel, Santo Niño, Isis, Maligaya, Sitio Tulibong sa Poblacion North o San Pedro o mukabat sa 400 kabubong sa Barangay San Antonio ang nahatagan sa 2 ka kilong bugas, sardinas ug noodles. Kini gibuhat ni Mayor Boyet Olbis tungod siyang pagmahal ug pagpangga sa mga katawhang Polangkohonon taliwala nining giatubang karong krisis sa pagpatuman sa General Community Quarantine. Nabisan pa sa ginagmay apan kinasingkasing kining gipaabot sa Batanong Mayor ngadto na sa mga katawhan pamasin makatabang sa ilang inadlaw-adlaw nga panginahanglanon sa pagkaon. Kay baluan nga ang pundo nga gigamit sa pagpamalit sa mga relief goods nagikan sa kaugalingong bulsa ni Mayor Boyet Olbis sanglit karong maabot Miyerkules, Abril 15, 2020 pa makahatag og relief goods ang LGU Polanco nga adunay 5 ka kilong bugas, sardinas ug noodles nga ipanghatag ug ipangapod-apod sa tanang kabarangayan sa lungsod sa Polanco. Samtang sa mensahe ni Konsyal Visitasyon Bunukan sa Barangay Dibinta Perla, siya kinasingkasing nagpasalamat ni Mayor Boyet Olbis uban sa mga konsyal sa Guniang Bayan na niining na sinating kapitos o kalisod sila naghatag og ayuda sa mga katawhan sa ilang barangay. Ani ang pamahayag ni Konsyal Bunukan. Daghang salamat ni sa atong Honorable Mayor Ivan Olbis na karong adlaw karon sa among kalisod sa bukid nga niya siya karon niduaw siya kanamo karong orasa diri sa among barangay ug nalipay mi kay dako nga nagpakita siya kanamo kay nakatilaw na gid mi og iyang hinabang nga iyang kuan kanamo gitunol ug daghan utang usang salamat sa mga kuan konsyal sa lungsod nga nakadawat namig una-una sa mga tabang nila no bisan sa kalisod sa panahon pero wala mi nila kalimti gihatdan mi nila sudan dayon karon anapot si Mayor ug iyang mga kauban munang dili gid matukib among kalipay nga ania si Mayor uban kanamo karon bisan sa kalisod sa panahon. Balita Komentaryo. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 o pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian og bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store na mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan, Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adtuan lang og pagkikitai sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Anagin mahimutang sa Bagsakanidad sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag og libre nga wellness check. Sila makudlo kanimo kung si anay nga buhaton aron mawala ang naghinubrang timbang ng tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili baka kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 o pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood, suguban pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada o mga higalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutan sa second floor sa MGM Square, Dole sa Dipolog City Hall. Tilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, suguban pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, antod na sa alas 9 ang takna sa kagabion. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita, adto lang ang Zara's Motorcycle Parts and Accessories.
Police. Gawas nga pulido ug gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa sila'y ontolog standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Saras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway si Kayap Dakbayan sa Dipolog. Di pa nag-iyahan og gidumala ni Sarauy. Gidugukan na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street doon sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ng balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo bukas gikan sa alas 10 ang takna sa buntag hangtod nas tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila kaugalingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana o reservasyon, kontak sila sa ilang cellphone number 0997-631-1006. Nitivo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson ang Kring Kring Eatery ang tumagana pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong pabo. Muluto sa sila paklay dinuguan, apil na ang packaging kung kini imo pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Gaasan sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit kanton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tagiya na sila si Edmond Aguilar Lomactot ug Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang takna sa buntag hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Kring Kring Lechon and Eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat? Apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang takna sa hapon hangtod na sa alas 10 ang takna sa kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede silang makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawon nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tumagyana na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilahang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, suba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may gihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo na DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page na DJ Laila Beats. Kung nakita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Dini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangita ka o ganihan ng mga pagkaon. Adto ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasag sila mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant ana mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balitaryo. Balita, komentaryo. Balik ta mga kabibo, sa gihapon kamo nagpaminaw sa 99.3 Radyo Bibo, nagasibya gikan sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan ug kauban ninyo ang inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado dinhi sa inyong programa, atong programa Balitaryo. Mga balita ug komentaryo nga nagapanghitabo, mga balita nagapanghitabo palibot sa atong lalawigan sa Zamboanga del Norte, sa Dakbayan sa Dipolog ug Dakbayan sa Dapitan. Kadto mga kaigsuonan nga gustong mo salmot, pwede ka mong maka-text
sa 0997-908-7063 at Osbon 0997-908-7063 o atong basahon kanang inyong mga text messages. Dayon arita sa mga mensahe nga atong nadawat sa Facebook o sa text. Mayong hapon, sige na lang. Mayong hapon nga to kanila ni Jessa Humawan Gumataw o Janessa Acopiado. Kanunay nilang pagsunod sa balitaryo. Dayon, sir, pabasa naman sa ako message para kay Miss Marilupon Abad Calo. Paki-open naman sa FB account na ako'y message. Importante kaayo. Salamat si Raymond. Gikan ni Vilma Bustillo sa Kuwait. Sir Raymond, palihog kong paabot sa akong pasalamat sa pagpanghatag og isda na kaabot na gyud daw sa Burgos. Thanks God, lipay kayo ang tanan. Salamat Mayor Nene. God bless. Ang ngayon magpasalamat yun ang dapitanon. Kay kada adlaw yun kaganina nangumpra na sad og tuloy si John Empinado wa takabalo og para asa kadto. Basta nangumpra na pong tuloy dito sa kabaybayonan nato diri sa Dakbayans Dapitan aron kini ipanghatag ngadto sa mga katawhan. So sakto ra pod nga magpasalamat kita ngadto sa mayor diri sa Dakbayans Dapitan si Mayor Nini Halosos. Laing mensahe nga atong basahon, sir, tinuod gyud kay akong nanay ug mga igsuon wala gyud nakadawat gikan DSWD kay kuno naay sa abroad nagtrabaho. Sir, ako lang usa naa diri sa ibang bansa, dayon lockdown diri. Unsaon man ako pagpadala nila? Dayon ngano man gyud nga muingon man ang gobernador nga okay lang sa norte. Ngano gisuroy niya tibuok sa norte? Sir, daghan gyud reklamo nga wala gyud nakadawat gikan DSWD kay gipili lang nila. Muna mensahe gikan ni Ongro Pamalan Carmila. Ang sa DSWD murag wala pa ang hauna og hatag dinis itong lalawigan kanang gikan sa LGU. Sa mga dakbayan o mga barangay kana. Pero ang sa DSWD wala pa. Lain nga Sir, great nako taga Sikaya Bukana, mga frontliner ug uban sa among kapitan o mga barangay council, labi na sa akong papa nga si Konsyal Edgardo Botyok Lakyo gikan ni Irma Lakyo. Kanang greetings di lang sana diri ha sunod. Mon lain ning text message na ni siya. Mon, kana nga gobernador nato wala maghuna-huna sa sangputanan sa iyang gipamulong. Ang iyaha nga basta lang siya daigon sa mga opisyalis sa nasod nga maayo ang pagdumala niya sa probinsya batok sa COVID-19. Tiya mo na nga gikan sa Enero nangandam na siya og pagkaon. Mao nagtuo na karon si Presidente Duterte nga wala maglisod ang katawhan sa norte kay nanghatag pirmi si Goberto ni og tabang sa katawhan purbida kadakong ilad. Bitaw sayop nang hinambog siya nga gikag Enero nagsugod na taghipos og pagkaon ibutang ta nga nakabalo siya nga mag-quarantine gayon kay mo nang gikag Enero naghipos na tagpagkaon. Ang akong pangutana asa naman ni mga hinipos karon nganong mismo diri sa Dakbayas Dipolog apiki man apiki di makapanghatag ang mga barangay ang syudad po ng hatag kulang na primero pa yung hatag wa pa'y segunda diri sa Dakbayas Dapitan sige mo lagi panghatag o hinabang si Mayor Nini Rabah Halosos mo na iyabis budiga nga gisudlan sa pagkaon gikag Enero. Ang yabi di ay sa budiga diyas Dipolog manawa na purbida gob bitaw atong tarungon gob kay basin og di na hinunta makadawat og tabang nini
Sama niya itong akong giisgutan gahapon nga si Vice President Leni Robredo ang inyong suod nga higala. Nanghatag og hinabang pero way api lang sa Buanga del Norte. Basit ka og nakadungog tos gipamulong nimo, mutong wa lagi api lang sa Buanga del Norte. Gumikan kay stable ta. Inala ba? Purbida. Tarungon gali nato. Maayong hapon, sir. Kining mga opisyal sa Dipolog liwat sa gobernador. Dapaw ray nagdaghan pero wala sa lihok. Natanawa. Tanawan niyo ang reaksyon sa itong mga kaigsuunan. Paminawan ninyo. Ganahan mo, ngayon mong dapaw ray gadaghan, pero wala sa lihok. Asa naman ang iyong giingon, God? Kinigod, panahon sa pinili ay sa eleksyon, saad mamutang mo serbisyo tas itong mga kaigsuunan, mutabang tas itong mga kaigsuunan. Pero makita nato nga karong panahon sa kalisod, nga naglisod ta, asa man kamo, nganong dili man mo ikita. Kana mo'y pangutalas itong mga kaigsuunan nga angayan ninyo ba lantaon. Kay lahi, di ba? Lahi ramang yun. Silingan. Kini murag silingan ako ni Sikayab, Dipolog City. Silingan, shout out ko sa mga opisyal nato sa Sikayab. Kanus akha manghatag og tabang ang barangay. Kana may wa ta masayod. Masuko na pud sila nako ining niya. Kaya agsa diha, doon na may mga konsyal ug ang kapitan ko nung nasuko nganong sige ko gisgot ba niya lang wala pa makahatag og tabang ang barangay Sikayab. Muto nga nakapanghatag na ang dakbayan sa Dipolog dayon kulang man ang gihatag mutong gidungan pod ni dungan ang sa barangay Sikayab kuno katong sa amua gikan kuno to sa barangay kay nakadawat man pod ang akong pamilya diya sa Sikayab kami mo kuno to nga gamay ra ikumparar atong nadawat sa uban nga dunay daghan kay katong amua kuno kay giwala man among listahan sa syudad mo to nga ang barangay na gihatag namo. Ang atong pangutana karon og kanus ang ikaduha bitaw pangutana sa itong mga opisyal. Ayaw mong tihik-tihik. Total kwarta mo na sa mga tao. Buhis mo na sa katauhan. Ngalong mahadlok mata mo gasto. Napamatay 20% development fund. O kalama itong gastuhon. Kay basin ba ako nagduda. Hinaot unta nga sayop niya akong pagduda. Nga ang mahutdan sa itong kwarta kana lamang gasto sa atong checkpoint dinha sa utlanan sa Sikayab, Bukana o sa Sikayab. Hinaot unta nga dili tinuod. Laing text akong tagaag pagtagad, Sir, maayong hapon. Kining atong mga opisyalis sa Sikayab, mayra mo dawat sa sweldo pero walay tarong nga serbisyo. Doon na raman po sila serbisyo kay nag-checkpoint man sila diya sa utlanan sa Sikayab, Bukana. Kana. Pero kining serbisyo nga paghatag og tabang sa atong mga kaigsuonan, murag kuli kay silang buot. Kay nganong dili man sila basig mo po ni order, di po na ito mabasol kay basig nagsunod po sila sa order order sa atong dakbayan. Pero sa akong lahibawaan kaganina dito sa Barangay Santa Filomena, nakapanghatag, naghatag man si Kapitan Benji Maligro. Then matod pa niya nga way pilion. Tanan nga pamilya tagaan. Kana unta diri. Himuon po na sa atong barangay. Ikaduha nga trans kay basig nahurot na ang permiro nilang giandam kay agi sa kakulang nga gihatag sa Dipolog nga way wa maghatag kay kulang man ilang gidungan ag sa barangay. Kay katong among nadawat gikan naman kuno sa barangay amot ka unsa ka tinuod. Lain nga text message nga atong pangayuag atong i-share diya kaninyo. May hapon, sir. Kana nga hinipos sa Enero ipanghatag na unta ni Gob. Oy, hambog raman taman. Tinuod, Gob. Nakapangutaan ako. Kana untang syaro naman sad kadaghan gikag Enero nang hipos na ta. Gikag Enero.
ato nang ipanghatag sa mga tao ug naa maganing. Kay ang mahitabuan na gud tawgon man tag nang hinambog ra, nanguwat ra. Ha? Nagpasikat ra ta didto sa mga nasudnon natong mga opisyal nga tuwa para ingnon nga okay kayo si gobyerno sa kuan sa Buanga del Norte. Why problema dito kay iniro pa nangandam na. Ha? Kanang naasya ba? Ato untang tarungon. Tarungon nato. Tarungon nato ang atong panerbisyo aron ba walay ikasaway ang atong mga kaigsuonan. Pero sala ra man para nako mga kabibo, sala ra gyud puna sa atong mga kaigsuonan. Kay ibutang ta nga tinuod katong mga duda bahin sa pikos. Pero kung gasugwak unta ang suporta nga gihatag ngadto sa kontra, kung nagsugwak pa ang suporta nga gihatag ngadto sa kontra, wa magpadala sa kinibang simento, wa magpadala sa kanang kwarta nga gihatag, wala ibaligya ang konsensya, wala ibaligya ang sagradong boto. Ha? Nga bisag alas 12 gabi hala tuwa gapila. Tuwang gabi tuwa sa amigo, nagpila bisa paggatalithi kay mudawat sa kwarta. Na sakto ra unta ang serbisyo nga inyong madawat karon. Pero gipalabi man ginato ng kalipay sa usa ka adlaw. Muna nga magantos ta karon kay sila may naa. Muna eleksyon para sa atong mga kaigsuonan sa tibok lalawigan sa Zamboanga del Norte. Gipalabi man nato kanang tagpila kalibo nga mahurot lang sud sa usa ka adlaw. Kadlaw tuwa gapila ta bisag gataligsik, bisag atong mga tiguang gakratsis ang nakitaan. Doon na pa'y ga-wheelchair. Tuwa ni pila alang na ang kadlaw dako sa amigo. Kay amot. Ha? Di ba? So, usara pod tas mabasol sa langhitabo nato ron. Hinaot unta nga mamahimo kining leksyon natong tanan. Di ba? Hinaot pa. Laing text message nga tong tagaag pagtagad. Sir, ngano man sige, Sir, ngano man sige man pamakak atong mga opisyalis. Bisag nagkalisod ang katawhan, muingon raman nga okay kayo. Pastilan. Ha? Amot nila. Sila mo'y atong pangutanon ana. Mula gina, ang ingon sa uban nga gustong tingay magpasikat. Gusto magpaila ba sa tibok nasod sa mga opisyal nga maayo. Okay mi diri. Wa may problema kay maayo na mong pagkadala. Ang among mga tao insakto og suporta inana. Muna yung naka intonsis karon, di ba? Gumikan kay wala man. Wa tay mahimo kay sila may naadiha. Kiha-kiha, eleksyon na lasos, mahuman na lang ang termino. Di na madesisyonan. Muna nga ang desisyon na po nato ini sa tuig 2020. Pero saan man pag-abot sa 2020 at tumanggihapon ta sa daghang kwartang ikapalit sa tong boto. Daghan kining eleksyon abini mo mga kabibo, mga kaigsuonan, kining eleksyon daghang angayan nga mamahimong leader sa tong lalawigan, dias dakbayan sa Dipolog, sa uban mga kalungsuran. Apan dili pwede sila nga magpapili gumikan kay wa sila kwarta, gumikan kay kita nga mga sa Nortehanon naong tagkwarta. Muna'y tinuod atong naong kwarta. Di man tamubutar og walay kwarta nga ihatag nato. Di ba? Muna gumikan sa atong pagka-naong og kwarta, ato nang nakita karon ang resulta. Panahon nga kita naglisod, panahon nga kita nagkinahanglan og tabang gikan sa atong mga lokal nga kagamhanan nga opisyal nga unta di man nila kaugalingong kwarta kanang ilang ihatag kundi buhis mo na sa katawhan, nagmakuli hunit kayong mupalugwa sa atong kwarta, ato man ang kwarta kaya ato man ang buhis.
Ngunit kay mo palugwa sa atong kwarta aron ihatag og tabang nga kanato. Di ba? Sos Ginoo, kung pwede pa lang nga magpapili ka na hindi ka mamalit og boto, hasta ko nagpapili na. Kali di man ta mobutar og wala tay kwartang madawat. Muna nga og dili kita makaangkon og opisyal sa kagamhanan nga dunay tinuoray nga kasing-kasing aron mo serbisyo kanatong mga sa Nortehanon. Kaninyo dihang mga dipulognon. Sa ato mga silingan diya sa Kayab, sala ra po ninyo. Nganong di ta magpakadawat og insaktong tabang gikan sa ato mga opisyal. Nganong murag wa sila pagbati. Gumikan kay ug huna-hunaon wa man sila dakong utang kabubot-on nato mga botante. Kay ila man tagibayran. Di ba? Namura na hinaw kung tanga kining mga panghitabo karon mamahimong leksyon. Kung pwede lang kana mga opisyal karon tanan nga nagpakita og kagahi silang kasing-kasing, walay paghigugma, walay kabalaka, walay kaluoy sa atong mga kaigsuonan, ato ng pulihan karong umalabot 2020. Ha? Hinaot pa unta nga di nato makalimtan kining nagapanghitabo karon. Apiki naman itong oras. Sanga na lamang sa atong mga sponsors, sanga sa mga tigpaminaw sa Balitaryo, kini ang inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado Mingon. Daghang salamat, hangtod dugma, maayong hapon kanatong tanan. Balitaryo. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takna sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo.